Pormal ng Gibuksan ang opening salvo sa cultural activity sa Sinulog 2025. Sa Iranato ang dugang detalye ini pinaagi sa live report ni Nico Sereno. Nick? Yes, may usa ka adlaw human sa pagbukas sa relihiyosong aspeto sa kulturanhon aspeto may para sa fiesta senior kini mga religious activities karong adlaw formal sab nga gibuksan ang cultural aspect ni ini pinaagi sa gikahinaman nga Sinulog Festival 2025. Alas 12:30 karong hapon may gihimo ang opening mass diya sa Basilica Minore del Santo Niño kunin pagkahuman sa misa formal nga gideklarar ni Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia nga bukas na ang Sinulog 2025. Dayon gihimo kining parada gikan sa Basilica Minore del Santo Niño ug mitadlas sa Osmeña Boulevard. Dunay 15 ka mga dancing contingents gikan sa lain-lain nga mga eskwelahan dinhi sa Sugbo ang nagpasundayag sa kalsada may giatangan sab sa mga Sugboanon ang performances sa lain-lain nga mga eskwelahan nga matud pa patilaw o patikim pa lang daw kuno to sa unsay mahitabo sa pagsugod na unya sa kutay sa makalihukan sa Sinulog Festival. Highlight ni ini syempre sinulog sa kabataan sa Dakbayan karong Domingo o ang syempre ang Sinulog Festival Grand Parade mismo karong Enero 19. Gipangunayan ang kalihukan kaganiha ni Cebu City Mayor Raymond Garcia, Vice Mayor Hontiveros ug mga city officials lakip na makadagkuan sa Sinulog Foundation ug sa taga-Department of Education Cebu City Division. Samtang dinhimay sa atong nahimutangan karon sa Cebu City Sports Complex mo pay pagsugod sa programa gani opening prayer pakining nahitabo karon may sa formal na unya nga pagbukas sa opening salvo program. Daghan pang lugar diri sa sports complex sa mga interesadong mutan-aw mamahimo pang muapas karon kay mo perform pa kining tanan nga mga dancing contingents gikan sa lain-lain nga mga eskwelahan. 15 ni silang tanan naglakip ta katong grupo sa mga original sinug dancers sa Mabolo kundiin ihalad unya ang espesyal nga sinulog sa kabataan sa Dakbayan karong Domingo sa katong founder kaniadto nga si Titang Jola. Nahinabi nato si Sir Jojo Labella nga gihangop ang pagpartisipar sa mga Sugboanon ug ang pag-atang nila sa kalsada kaganiha para sa opening parade. Moat hatag tagdugang detalye og mga videos gikan di sa atong himutangan sa sports complex karong taud-taud may sa pagpadayon ni ining programa samtang balik tauna diha sa studio. Daghang salamat Nico Sereno.